na ako bato base ko may mupalit ani. Kay niya na ko kwarta. Kuko na ko dinhi kay base ko may muagi ba nga mupalit. Hain pakal nagpantayan mga bato ha. Mupalit lagi ko kay ako gamiton sa abay. Mga tukusunahan basik naroon na nagbantay. Bay! Ikaw nagtagyanin mga bato nila, bay! Oh, ako bay. Ako na palito ng mga tulok at pundo ka bato ha. Oh, sige bay, Pero magsay. kita ka tayo. Oh. Ya, $5 na ha. Oh, Totoo yan. Kwarta. Nga, ubalay daw ka nga ako nabalik ko pa ha. Oh. Ayaw ipalit lain ha. Oh, dili. Oh, Okay. ugma na ako. Oh, Wa. oh sige, basta mo tulok ha. Oh, sige. Uba na. Oh. Sige. Ay, salamat. Nakakwarta na gyud ko. Niya na gyud ko salin. Makapalit na gyud ko na sa paliton. Ay, salamat. Video. Kapsay yun ang akong pang suro dito. Ako to doon si Kap di ay. Maring adlaw, Kap. Uy, Sanjay! Nya, unsay lakaw dito? Okay na kayo kapag ako lakaw dito, Kap. Kapsay man, Kap. Limpyo kayo dito. Aw, bayo hinuon, Sanjay. Lingko na diha. O nagkailain ako isugo, Kap. Aw, di mo magisuroy dito ang pikas. I-apil na ko sa pikas. Wala problema. Kung yan kayo ko mo suro dito kayo. Kana, mao na akong ipangita nimo nga tanod. Kugihan. Ay, kung yan. Sige, mga Sanjay. tanod, May problema. Suroya dito. Dinilas ako, Kap. Oh, Mahinilin ako diri. sige, may hinuon. Asa na nagka-adapita ani diri ang namaligyag patunok kay. Ako nagigamiton ng mga bato para sa ako bay. Naginamit ko karon dayon. Matusunahan, ba't na ako mapangutan ng ako? Uy, bay! Oh, naman. Kanang, pwede mangutan na bay? Oh, pwede yun. Nang, asa dahil dapita diri ang mamaligya og bato? Kay, kailangan lagi na akong karon makapalit lagi og bato lagi. Hingi ta kag bato. Oh. Ay, kuyo ka na hinanti ko. Kay naaraman diya sa unahan. Oh, sige bay. Salamat ha. Oh, yung problema. Tano, gulkod din. Oh, okay nagbantay. Muuli sa ko sa balay. Gutom ko. Sa ko. Maon na bay. Bato, maon ni bay. Oh, Noy. Ikaw tong mamaligya ay og bato noy? Oo, ako. Amo na ko nimo bay. Palit ka no? Barangay. Oh, sige. Noy, Palit ka. lagi noy kay need lagi kaayo namo lagi ang bato lagi kay gamiton karon dayon. Ibayra naman na ako bato. $5. Oh. Noy, ako na lang ipaliton og $10 noy kay nagkinahanglan lagi ko og bato lagi kay kinahanglanon karon dayon sa ako bay lagi. Oh, Ako lang Sige. paliton. Ha? sige. Kay labaw-labaw mo na sa ton $5. Ako dawaton be. Oh, ari noy, $10. Na ako Salamat, ni hakuton nga to sa amon. Oh, hakuta na. Hakuta. Oh, sige noy, salamat. Sige. Naapagsiguro ka si Tonyo. Ako natukuhan kay nagsabot mi daan nga ang bato ako nakuhaon karong adlaw. Mga tun ako sa ila. Oh! Hay naman yung mga bato ni. Nawaktang naman. Nawaktang! Di ba sigama siguro ni Tonyo? Kaya sa kakatiyo ka. Ito sa siguro. Di ba silbi ni? Ha? Ano? Hay ang bato ka ako. Ako sa palatan mo. Ako kibigya! May check tapos sa May lapaw ng hipalit! Wala may pala. $10! Pagbalik na sa ako ito magtata. Labasin na lang. Magkawala sa barangay. Bago ka natin talang ko niyo. Sige. Kuman, mo barangay ka ko ani. Ikaw ba ang kapitan nito daw?
Dili mo ko ang kapitan. Tanod pa ko tanod. Aw! Tanong tayo ka! Hama yan ino, kapitan eh! Hama ka na ako toyo skap! Ay, sikap rin toyo. Try. Tayo, sikap nagtugdon. Igbaw. Parang sakap. Dahil tayo bisita oh. Sir, sino na? Alam mo ka lumalang. Ay pala eh. Uy! Do! Kap! Oh, narinig kap! Kaya ako'y ipakihanim kap! Ito! Sito niyo kap! Ba't nagbalikas ba to? Unsa may ikuha na ito nga, imo man ipakita. Sito niyo kap! Napalit ko ba to? Na ako sa tingnan nga! Baran ta kakaroon! O ba na niyo pa ni bato? Napakaw ba ni balik ko alam ba ng bato? Ibalikan tayo mo nung salay! Kung nangarit ko kap! Amo din, hinunggan di ay nga. Mamay kap! Bahala na ba kap? $5 kap! Doon mo silbi kap! Oh, kalma lang. Ato na ako sayon diri. Kay barangay mo di. Sige kap! Mao ni barangay na ako nga. Gubaon na, karaan mo guni nga barangay. Pasensya ilang tayo, no? Sige. Taabot kap! Oo, sige. Taabot kap! Palihog ko dito, kang Tunyo. Ato ah. Di na nga, hari say, ato bangon diri sa barangay. Kay ato ni husayon. Oh. Oh. Loy kay bata oh. Mao lagi oh, ang dagway padaan oh. Mo hene lang. Murag nawad ano paglaom ba? Sige, palihog ko dito. Sansi. Kay ikaw rin kasaligan ako nga tanog yun. Tuloy. No. Dami kay ito bangon dai nga kaso dai. Ha. Ito bangon ni bubuhat. Ito bangon. Dino. Usor. Sabay ka ba? Ikaw malagi na. Likod ko. Likod. Kana. Ikaw, ako unahang pangutana. Oo. Unsa may hinungdan ani? Nga nagatubang mo dire. Ipalit din ako og bato. Ah, Nya $5. $5. Oo. Nya may labaw man. Hmm. Naniabot man nga mamalit nga $10. Oh. Nagsabot na ba ta? Ingay manganit ka nga! Alam balikan kayo na! Labaw man to sa imo. Masilbi! Hindi masilbi! Oh, kalma lang. Labaw man to. Nausa naman ah. Isingot ka! Oh, Gisigot ka. sige pa na yun. Ngayon, magkibalik ka! Nagsabot mo ka! Minus man to. Minus ka imo. Nusot! May panin mo katulad na! Labaw mo to. Bayaran ta ka. Bayaran ta ka. Kung masilbi mo ha! Bayaran ta ka sa imong palit. Kwarta! Hana kwarta! Uwa pa. Uwa kang usa. Gusto ka mo diha? Di ka mo mahusay diha? Wala na makahusay! Kwarta di ba ni hatag? O pa ngayon! Ngoma ko! Hana kwarta! Magkuhat ka lagi. Magkaagi ko kwarta. Ayaw na yaman mo? Hindi mo sunod! Ipong Ay, kaysa ko. Maghuwat, ikaw. Mga magkaagi kong bayad. Sa ba to? Ano ba to? Nalagan man. Nalagan lagi. Kuyambot na uroy. Lupasan. O mata ko nasuko. Suko pa ka. Oy, Klaro siya mata o. Ano ba? Di. Ano? Siga mo ni dala ko mata. Ay, siga. Mas kasiga pa. wala lagi ka masuko. Naan rin ako mata. Siga. Masuko kaya ka eh. Liangan. Bali ano? Hihinan mo ako masuko. Suko lagi ka. Di, hihinan mo ako masuko. Wala lagi ko masuko.